DXDC Radyoman Report. Migula sa social weather stations kan SWS third quarter survey nga adunay 48% o 13.2 million sa mga pamilyang Pilipino ang niingon nga makonsidera nila ang ilang kaugalingon nga pobre. Sumala pa sa SWS nga mas nitaas karon ang ihap sa self-rated poor sa halos tanang dapit sa Pilipinas kung itandi sa 45% sa nakalabay nga Hunyo. Subay ni ini komento sa Osika Dennis Ordonez sa Osika Post nga kung makontrol lang ang presyo sa mga pamaliton o kung makig-alayon ang mga datong negosyante sa gobyerno, walay pamilyang mag-antos sa tumang kapitos tungod dili tanan privilege matod pa. Samtang tumagsab ni Sidnira Kim nga aduna pud pipila ka mga Pilipino perming basulon ang gobyerno ug wala na laylaing nga ginabuhat kung dili magsigi og reklamo ug igo rang magulat sa kung unsa man ang itunol nga ayuda. Dugang usab sa pipila ka mga netizens nga igo lang mo assist ang administrasyon sa panginahanglan sa katawhan ug dili sa tanang panahon na sala sa gobyerno nganong adunay kapobrehon na tungod usahay ang tawo mismo ang hinungdan sa kapait nga nasinatian na sa iyang pamilya. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Paridot, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.